Habal-habal balita. Nag-inusarang balitang Bisaya, walay lipod-lipod ang tanan para sa paglingaw sa mga katawhan, labi na giyud sa atong mga igsuon nga nagtrabaho sa gawas o sulod sa nasod. Ang programang magtukig sa bisan unsa nga mga nahitabo sulod o gawas sa nasod. Ang programang Og Masayop Ka o Kira Habal-habal Balita. Maayong adlaw kalibutan. Maayong adlaw H2X fans. Anano sab kita sa atong tulumanon Habal-habal Balita. Eksklusibo lang kini ninyo mapaminaw o makita dini sa Habal-habal Entertainment. Are you ready? Okay, may higala daghang salamat ug maayong adlaw kalibutan. Og maayong adlaw sa diha sa to ang mga H2X fan Luzon, Visayas ug Mindanao diha sa Pilipinas, no? Og ang ato apong worldwide fans diha sa Canada, Hong Kong, sa Riyadh, sa Saudi Arabia, sa naabuta sa Czech Republic, may higala sa Germany, si Manang Alicia sa Germany, si Faith sa Canada, no? Sa Hong Kong, si Joanna Ison, si nakoy amiga po sa Canada, nakalimot lang kung mahigala. Okay, no? Welcome, nibalik na sab kita sa tong tulumanon ato ang Habal-habal Balita. Daghang tukiyon karon mahigala. Do you miss me? Murag wala man ko ninyo ma-miss. Sige na lang, oy. Pero na-miss mo na ako, no? Na-miss mo na ako. Kay dugay-dugay na tang nawalas kahanginan mahigala. Medyo nagkalap ta og mga mayong balita, ano? O sa mahigala to ang tukion unya, naatay mga bisita nga naa sa piga sa linya. Unya, muhatag sila sa mga detalye sa Hudyaka 2011 diha sa Chicago, Illinois, no? Ilang paghimuon karong umabot nga July 31, magsugod na sa alas 9 hantod na sa hapon, no? Unya mahigala atong mapaminaw o ang kinatibukan nga mga say ngala ni kaya lahat ni oni ato ang timer ang ato ang mga dula, no? Inyong mahibawan kana nya katong uban nga daghang kay mga question bahin sa ato ang Hudyaka Festival, no? Karong umabot nga July 31, so paminawan ninyo ayaw mo hawa din ha kay naatay part 2 sa ato ang ato ang episode karon, no? So ayaw mo kawala din ha, daghan tang tukion karon mahigala. Kabalo mo mahigala nga sa Pilipinas nikalap na gyud ayo ning ato ang HIV, no? HIV sa 1984 kuno hantod sa March 2011 ni kabat na sa 6,498 ang naapektuhan or na-infected sa HIV. Grabe, no? So daghang gyudayng gato ko sa Africa lang na sa nagtuo ko manghigalag sa Africa lang na siya may daghan kay siyempre less educated ka. Dayon wala kay kahibalo unsaon nimo pag protektar imong kaugalingon sa paghinglawas, no? Sa lain-lain nga mga partner. Unya wa ka man kahibalo nga ang imo ang kauban di ay naay sakit. So usara bay, no? Malipay ka sa tibuok kang tibuok sa imong kinabuhi, magantos ka. Di ba? Grabe sa Pilipinas karon nga naalarma ang Department of Health, no? Kay nidaghan ang na infected sa maong sakit, no? Ang HIV. Sa gikan sa January karon mahigala January, no, 2011 hantod sa March ila ang tala dinhi 483 ang na igo sa HIV. Limangga sa tulo ka bulan lang 400 na kapin ang naigo, almost 500. Grabe. So ingon mo sila, nagaan mo og kondom di pun mo gamit kay siyempre ingon pa nila kinsa may ganahan mo kaon og naay palot sa saging, di ba? Karon mga igala practice nagkakaon nga naay palot ang saging.
no? Kaon na ka, bahalag na ay palot sa saging, no? Bahalag pait. Maoray gihapon pag humans kaon nimo sa saging, ang sunod ana tamis naman. Matilawan ni ang pait, ang sunod tamis na. Oh, okay mahigala. Natay friends pod si Vince Opulentissima ni bisita din sa Chicago sab no. Si Vince Opulentissima usa sa ka membro sa Chicago, I mean sa Dipolog Cycles Unlimited no, sa Dipolog City, Philippines. Usab nagpractice sila diri kauban sa grupo Chicago Dirt Riders, giubanan sab sa ato ang presidente. Pasensya na ka by Vince kay wa ko ka adto dito tungod sa medyo busy ta, pero katong welcome farewell party nimo no, dumala to sa ato ang kauban nga si Lito Igia no, nag-barbecue mi doon po diri sa ato ang studio mga igala. So dito tani atenta, so na-meet na to ang ato ang mahigala si Vince. Si Vince usab mahigala usa sa nga dakong fans sa habal-habal balita no, ato ang H2X fans. Okay. So sa pumetong kita dali na kuno dayon na usab mo higala usab survey nga ika-upat daw ta nga corrupt nga kuan kani country sa tibok kalibutan. Gauna ang Indonesia mahigala, kani sila di naman ni makuha no. Mabangbang ni sila ang Cambodia ang ikaduha, ang ikatulo ang Vietnam ug kita may ikaupat. Dayon ang kalima ang Thailand, ang ikaunom ang India. Dayon ang kapito ang China, ang Malaysia, ang kasyam ang Taiwan, ang ikapulo ang South Korea, o ang ang ika-11 ang Macau, 12 ang Japan, ang ika-13 mahigala ang United States of America. Siyempre daghan ni silang kuandre mga trabaho nga ang mga tao wa kabalo ba gipanggamit ang mga pundo sa siyempre kuan kining mga taxpayers money no. So kinahanglan aduna usab mga ang mga katawan aduna usab sila kining rights nga makibalog unsay gipunduhan anang ilang kwarta no. Okay mahigala. Pero maningkamot lang ta. Pero ato ang administrasyon karon murag medyo maayo no sa corruption. Daghan tang nakita nga medyo natagaan og action. I hope na maghinay-hinay kawala na gikan ta sa fourth place no sa pinaka-corrupt nga country. Hinaot ta mulapas lang ta dito sa United States. Ang United States karon naa sa ika-13, bisag diri lang ta sa ika-15. Okay na kayo no. So mga igala, naa sa pikas linya si si Carlo Rodriguez no kay karon may higala race karon dito sa Michigan no, ang AMA Motocross Championship no, ang mga pro AMA riders kini mahigala no. So naa siya dito si Carlo Rodriguez mohatag sa nato og mga detalye kung saan nahitabo karon dito. So atong pangitaon si Carlo, atong tawagan kung okay na ba ni si Carlo Boy. Carlo Boy, pasok Carlo Boy. Karasan, mga 5 seconds lang. Magsugod na ako. Gibuyan na dyan ang 450 class. Moto number 1. Wapa tagapalugin sa una sa first turn. O karon, di pa dyan ako makita. So karon, kita mo na rin sa Shija. May tawarin ako karon. Kita mo na ako. Mula sinayan din ako ito. Kawasaki rin ko na. Ryan, no? Okay, ako makita na karon ang gauna. Mausi. Oh, Ryan, no? Moto 1 na, Moto 1. Ang gauna si Justin Bacon gauna. O gisundan ni Ryan de la Poto. Then Shadrid. Ngayon Ryan Danji. Ngayon Nazca. Ay Palesi. Ako ka na ang katantanan naguna karon sa third turn. Karon sa de la Poto nakuha ni Shadrid. O
O karon sa Binabato, the third place, Warsanji, fifth Mesa. O karon nagsulod na po sila. Sa Binabato, makuha na po siya ni Ganji karon sa October. Nakuha yun. Ang kauna karon si Benson na po, si Ganji, Binabato, Mesa. O karon sa nagsulod na pinari ng October, Riser na po. Makuha ka sa lupa. Karon nag-block wapo kaya ang condition. Perfect. Hindi sila podcast na ulan, lapok, biglas, pero naimutang may noong wapo kaya sa akin. Yan may kagagay na dito yung rider sa condition sa adlaw karon. Init sila ang temperature, mga lubin ka. Ang kagagay riders na na-injured, wala pa rin na injured. No? So, tawag ko balik ko niya kay murag ako yung urok sa lumba. Okay, para sa balabal balita. Serial 416. Mayong map. Mo kito mahiga. Mo kito mahigala si Carlo Rodriguez no ato ang H2X 416 na dito mahigala na nukad sa Michigan no. Gipahigayon dito ang AMA Motocross Championship. Mahigala Moto 1 kito mahigala no. So sa natay nakuha nga unya dapat ato ang ihatag kaninyo ang kinatubukan nga result no sa AMA Motocross Championship dito sa Michigan no sa Red Bud no nga igala Red Bud dito ko sa una ang Chicago Detroit Riders sa sub ni appeal pod no pero dito sa local siya nga race no dili dito sa mga pro pero pro gyapon tong ilang mga kuan pero dili dito sa AMA nga katod yung mga pro riders no kauban nilang Ricky Carmichael sa una sila ni Buba no so mga igala before to mawala sa kanginan at kay mo balik ta para sa tuang ikaduha nga episode mo great sa ko happy naman happy birthday sa tanang nag-birthday sa no gang ato sab ning i-greet ni nga to ang mga H2X fans no dinha sa Riyadh, Saudi Arabia. Nurse ni mahigala bago lang nato ni nakaplagan nga amiga si Hiloisa Aiza Zacarias no taga Dumaguete ni ako nang i-describe ninyo sigurado jud mong mabighani maanyag ni mahigala ang ikaduha na tong i-greet si Ryan J ug si Sheriff Omar Jackie Jumo sa Cagayan de Oro no Philippines si Alvin Lachega nga naa din na sa Canada karon no pero taga Dipolog ni Megala Philippines. So ayaw mo ka wala diha no mubalik ta para sa tuang ikaduha nga episode para i-detalye nila ni Troy Bustelino ang chairman sa Hudyaka o ang assistant chairman si Carlo Rodriguez no ay ilang ihatag kaninyo ang kinatibukan nga informasyon bahin sa Hudyaka 2011. Ayaw mo kawala no kay mo balik taon niyang taon-taon para sa to ikaduha. Unsa may atong music ani ha mangita taglain og music ninyo may gala arita kuno sa akan ni Papa don't French. May tayo laing alili. Alalag kaninyong gusto. Kaninyong gusto. Kani. Sa una ni Bart, daghang kayong na disgrasya ni Kalubinan. Oo. Kani. Ito no? Si diri lang sa taspikas kay murag naglagot ningo ba na minaw sa to music may gara ako galibog ug asay atong ituplo ko na ni kabalele ari na lang ta sa kuan sa to ang mga kuan okay ayaw mo kawala kay mo balik ta para sa to ikaduha nga episode may gala